Mga igsoon, sa atong panahon din sa kalibutan, labi na gayud sa atong espirituhanon nga aspeto sa atong kinabuhi. Ang Ginoo sa kanunay, ug dili gyud siya mausab. Bisag usa ka gutlo, ang Ginoo sa kanunay nahigugma pag-ayo kanatong tanan. Mao gid na ang kinaiya sa Ginoo. Di gyud siya mausab. Way gutlo nga mawala ang iyang kaluoy, mawala ang iyang pasaylo, mawala ang iyang kaayo alang kanatong tanan. Mao gyud na mao'y mugiya sa atong alimpatakan. Aron makapaambit putak ngadto sa uban. Apan dili gyud ni nato masinati mga igsoon sa tanang panahon naghatag kanato ang Ginoo maunta makaamguta sa dili nato maayo nga mapanghuna-huna mga prinsipyo sa atong kinabuhi. Sa Ebanghelyo, dahil mga tao mapapahawaon si Jesucristo ni andapita, ilang palayason kani mismo ang iyang kadugo. Mga Hudeyo, wa yun makaamgo sa ilang kinabuhi na kining maong tawhana, mauna kayod ang atong ipaabot. Kani hantod karon ang mga Hudeyo, nagpaabot pa sa ilang manluluwas. Napamudiha? Hello? Wa nila tuhui si Jesucristo. Ang iyang mga gibatpat nga mga pulong, ang iyang mga gitudlo ngadto kanila, ang iyang gibuhat ngadto kanila. Wa gyud sila gyapon makaamgo. Kay nganuman napatuyang man sila sa ilang gipati o sa ilang mga kagustuhan. Mo na magpakaalaot sa tao. Labi na, kung dili siya magpaubos sa iyang garbo. O mo gina, ang gamiton sa dautan. Tanawa, ang banag asawa, makasinabot ba kanunay? Hello, banag, hello, asawa. Ang atong mga kalisdanan, ang atong mga pagsulay, gitugutan na may tabo sa atong kinabuhi. Aron, makaamgo gyud ta, unta. Taliwala na ining tanan, higugmang lagyapon kita pag-ayo sa Ginoo kanunay. Ato kita na siyang maamguhan. Ato palandungan, ato masinati gayon sa atong kinabuhi. Kay aron, may duol kita pagsamot sa Ginoo. Salamat na lang kamo makasimba matag adlaw. Usab ni kadako kayong kahigayunan nga makaamgo gid unta kita. Ani kamo ta? Mulambo, mutubo, mahigmata sa dili nato maayo mga paghuna-huna, mga prinsipyo sa kinabuhi, labi na sa mga binuhatan. Una mga igsoon hinaut paunta nining katapusang adlaw sa bulan sa Rosario.
Kamusta naman ang iyong pagrosaryo? Kamusta naman ang atong pagdebosyon sa tumahal nga Birhen Maria? Nakadugang ba sa ato ang mga nahigmata, nakaamgo, mga kaamguhan sa atong kinabuhi? Ugma pohon ato ng pagasaulugon ang mga santos, mga santas. Kini nagpahinumdum ka nato. Maugutan niya atong tumong ug tuyo sa atong papuyo dinhi sa kalibutan. Ugma damnag, magantihan ta sa Ginoo. Labi na sa atong mga pagpadingkamot, sa atong mga kahago, maundang. Gantihan po ta niya. Maangkon nato ang kalipay, ang kinabuhi, walay katapusan sa hinaot. Palihog man ito.